So, good evening, brothers and sisters. So, gusto lang na ako i-share about sa ako ang encounter karon, no? About sa kamaayo sa Ginoo kay mura bitag ang ako ang experience sukad nga na ako'y kanang murag intimate relationship sa Ginoo kay masinati yun nako ang iyahang kana bitaw unsa siya ka amazing ba nga hantud karon bisan og consistent siya sa iyang pagkamaayo sa akong kinabuhi murag dili gyapon ko anad tungod kay dili jud nato matugkad ang kamaayo sa Ginoo kung ato alang seryosohon ang ato ang relasyon sa iyaha, no? Dili gid kaniya pakyason sa iyang mga saad, and kaganina lang kay dili pa ko gusto lang ta ko matulog, then dili ta ko ganan mag social media kay murag gusto ko nga murag peaceful lang. Pero wa man nalikayan kay akong palibot kay saba pa man. So nibangon ko, then as in ang Ginoo paspas ka siya motabang sa imuhan, no? Pag magkalisod ka labaw na og kanang kanunay kang nagaampo, kanunay kang nagasangpit sa iyaha bisan og dili ting oras sa ting ampo, basta kay murag gimo lang bitaw nimo siya og kanang habit nga istoryahon siya kay masinati nimo nga ang Ginoo paspas kaayo mo mo respond sa imuhang panginahanglanon. So pagbangon nako kay naay grasya nga naabot, no, nga makaingon jud ko nga grabe kaabunda mahatag ang Ginoo, no? Kay according dito sa Bible nga ako ang nabasa, kay kung ang Ginoo na lang gani ang imong gisaligan sa imong kinabuhi, maimo ang murag bahandi sa langit. So muna ako lahi na gyud ako ang kinabuhi karon ug katong kinabuhi nako sa una nga dili kayo ko nagaampo sa Ginoo. Karon nga nahimo kong maampuon kay sinati gyud nako nga grabe kabuutan ang Ginoo. Mura bitag mo luwas din siya sa imuha, maminaw gyud siya sa imuha, no? Kay ako dili ni pagpanghinambog, ang gusto nako ipanghinambog kay ang Ginoo kung siya sa kamaayo. Kay grabe gi-bless gid niya akong kinabuhi, no? Bisan ang ako ang family kay like niana ako sa iha before nga gusto ko nga na ako'y kaugalingong balay. Grabe si Lord, no? Naminaw gid siya karon puhon makatukod mig isa ka balay. No, grabe gidungog yun niya, then pag-abot sa kanang pagkaon, as in makaingon jud ka nga sobra-sobra gyud, as in nya wala ba ako'y trabaho kay napugkoy ka ng kuan pa sa akong lawas nga ako pang giatiman, pero kanang makakwarta gihapon ka, no? Pamaagi sa laing tawo nga nag kuan pud sa imuha, kanang naghuna-huna pud sa imuha bisan og wala ka nangayo, no? So ingon ana ay kanindot ang kinabuhi sa tawo kung kanunay siyang nagampo kay bisan pa gani og wala kay buhaton, ang Ginoo consistent iyahang grasya nga gihatag sa imuha kay dili man tungod sa imong lihok nga siya maayo kanimo, kun dili tungod maayo siya nimo kay iyaha man kang anak. Mo nang niana siya nga muduol ta sa iyaha kay bisan pa og ang ato ang pagtuo sama na lang sa liso sa mustasa, siya na'y bahala magpadako ana, no? Then pag once gani i-surrender nimo ang kinabuhi nimo kan Jesus, kay murag halos kada adlaw ma-amaze ka sa iyang kamaayo, sa iyang grasya. So grabe, as in dili jud nako matukib matugkad ang iyahang kamaayo nga bisan pa og murag paminaw nimo
ambot lang jud no. Muna makaingon ka nga grabe ang Ginoo. Wala kayo ma-describe kung siya sa kamaayo. Dili nimo ma-describe, kulang gyud ang imong huna-huna para lang ma-describe siya unsa sa kamaayo. Kay ako sukad nga sige ko og ampo sa iya ha. Kay halos akong mga kabalaka nga wala na pulihan og kanang pagkamangha. Inana siya ka buutan. Inana siya nga manggihuna-hunaon. So worth it kay si Jesus no. Munang ayaw kawad paglaom no kung ayaw huna-huna ang gitalikdan ka tungod kay nagkalisod ka aron dili ka mabug-atan. Huna-huna apod tong mga higayon sa imong kinabuhi kung asa ka nagmalipayon. Kay kanang mga higayon na isa na sa mga gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. So ayo to kalimti, hinumdum ito. Kay kung nagmalipayon ka sa una, magmalipayon ra gihapon ka bisan pag naa kay mga kalistanan. Samot na kung sige kag ampo, sige kag storya sa iyaha. Murag wala na lang din kay bisan pag ikaw na lang isa, bisan pag wala kay amiga or amigo nga kuyog, bisan pag siya ra ipastorya nga sa hilom, makontento ka. Dili ka hawang, dili ka kulang, kundi ma-amaze ka. No, so inana ka worth it si Jesus. So, nalaygon ang Dios.